Ang ginumanaakan ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro, ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus, ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagandagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro, ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya, ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Unya nakita niya didto ang panapton nga lino, ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab, ug nakakita siya, ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog ng lingkod. Niadtong dekada 80, dihay usa ka awit nga misikat pag-ayo. Ang title sa maong awit, Doors. Gikanta ni siya ni Michael Johnson. Michael Johnson hadili Michael Jackson. I'm sure ang mga senior citizens dinhi o ang mga edad-idaran pamilyar mo ani nga maong kanta. Pero ang mga kabatanunan siguro nato tingali dili kayo familiar o wala makadungog niini. Ang maong kanta nag-ingon, doors. Why do there have to be doors? Cause when you walk right out that doors of mine, it made me wonder why there are tears. Mga igsoon, sa pagkadungog nako ani nga maong kanta, na malandong ko unsay iyang kahulugan, ug natandog ko sa kamingaw ug kaguol nga gipadayag sa mag-aawit tungod sa pagkawala sa usa ka minahal nga tig-agian sa maong pultahan. Diha pa ang pultahan, pero wala na ang minahal nga moagi pa. Mga igsoon, karong adlaw, dili kaguol, dili kamingaw ang atong gibati, kundili dakong kamaya. Tungod sa pag-abli sa maong pultahan, sa maong danghaan, ang pultahan ni Kristo, ang pultahan sa lubnganan ni Kristo. Nag-awas-awas ang atong kalipay tungod kay nasayod ta nga ang pagbukas sa pultahan sa lubnganan Jesus nagpamatuod nga siya
nabanhaw. Diha sa atong Ebanghelyo karon, nakamatngon ba mo kung unsay unang nakita ni Maria Magdalena sayo sa kaadlawon sa Domingo sa pagkabanhaw? Nakita niya ang ganghaan, ang pultahan sa lubnganan ni Jesus. Ug nakita niya nga kini giligid na. Nga sa ato pa, abri na ang lutsanan sa maong lubnganan ug kini pwede nang maagian. Mga igsuon, makahuluganon kayo ang atong gibuhat karon ning maong adlaw nga sumala pa sa atong salmo responsoryo, kini mao ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita. Sama nga nakaplaga ni Maria Magdalena ang abri na nga ganghaan sa lubnganan ni Jesus. Karong tuiga usab, giablihan ang pultahan sa Jubileo. Ang mga Jubilee doors isip pagsaulog sa tuig Jubileo 2025. Mga igsuon kanang Jubilee door nagpahinumdum nato kang Hesukristo nga nabanhaw nga Ginoo. Siya man ang nagpahayag sa iyang mga tinun-an no duha ka higayon. Ako ang ganghaan sa mga karnero. Ako. Read the Gospel of St. John 10 verses 7 and 9. Ang sibisan kinsa nga muagi ni ining maong pultahan nga mao si Jesus makasinati ug kinabuhi nga madagayaon ug labaw sa tanan makadawat sa kinabuhing dayon. Ning nahinubrang grasya nga atong nadawat karong adlaw tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Unsa may angay natong buhaton, agig balos sa dakong gugma ug kaayo sa Dios. Una mga igsuon, kita gidapit musulod kita sa maong pultahan. Usa ka higayon si Jesus miingon, tuktok ug ang pultahan ablihan para kanimo. Mga igsuon, karon dili na kinahanglan nga manuktok pa kita. Abli na para sa tanan nga buot musulod niini ang pultahan. Musulod na kita sa pultahan kay si Jesus dugay ra nga gapaabot nato. Dili na kita maglangay-langay pa kay ablihan na para kanato ang tuburan sa kinabuhi ug ang dalan sa dakong grasya. Sulod na ta. Daghan ra matag sudlanan nga pultahan. Ganahan gyud tag magsulod-sulod og mga pultahan. Abi ninyo magbantay ta kay ang ubang pultahan magdala nato sa kaalautan. Ang ubang pultahan magdala nato sa magtintal nato sa pagbuhat ug kasalanan. Ang ubang pultahan magdala nato sa mga daotang binuhatan. Let us now enter the door, who is Christ. Ikaduha, tungod kay musulod kita sa pultahan sa kasing-kasing sa Dios, mangandam kita sa atong kaugalingon. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa nga atong nadungog karon, isalikway ang daang patubo sa sala aron maputli kamo. 1 Corinthians 5 verse 7. Tinuod mga igsuon, si Jesus man ang maglimpyo kanato, siya sab
ang muhatag sa atong kaugalingon, maghimo kanato ug angayan. Apan bisan pa niini, kinahanglan gihapon nato nga muhatag sa atong kaugalingon. Maningkamot kita nga maghimong angayan nga mosulod sa maong pultahan. Biyaan nato ang mahugaw nga kinabuhi. Wag tango nato ang masukanon ug madinumtanong pagbati. Hinungo nato ang mga buhat ug hunahuna nga dili matarong og Dios nun. Just try to imagine if this is the house of God and all people who are inside are wearing white garments. Puti kaayo, unya limpyo sila. And here you enter the house with dirty hands and feet. Hugaw ang imong mga sanina. Diha sa sulod, will you be comfortable? I'm sure lain imong pamati. Kung sa sulod tanan ang limpyo, unya ikaw lang ang hugaw. So this is the challenge for us. Musulod man ta, busa, manglimpyo gyud ta sa atong kaugalingon. Ug sa katapusan, sama si Jesus nga nag-abli sa pultahan sa iyang kasing-kasing. Sama nga siya nag-abli sa pultahan sa kinabuhi. Kita usab gihagit nga mangabli sa atong tagsa-tagsa kapultahan. Abi ninyo mga igsuon, tungod sa kalaog ug tungod sa daghang gikahadlukan ug kanang gitawag nato og insecurities, kapunay kitang manirado sa atong kaugalingon. Daghang higayon, ang Dios ug ang iyang way pagkahurot nga grasya dili makasulod kanato tungod kay sarado man ang atong pultahan. Daghang higayon usab nga ang atong isig katawo dili makasulod sa atong kinabuhi tungod wala silay kaagian. Mga igsuon, kinahanglan ta nga mangabli aron maggrasyahan, ug kinahanglan ta mangabli aron makaambit ug makapaambit sa grasya. We are gifted to give. Mangabli ta sa pultahan. Matud pa sa usa ka awit sa movie nga Frozen, love is an open door. Ang gugma usa ka aberto nga pultahan. Si Jesus nga nabanhaw mao ang unang ganghaan, ang atong pultahan, tungod kay ang Dios mauman ang gugma. Abri man kanunay ang iyang pultahan. Kita nga iyang mga tinubos ug mga tinun-an, kinahanglan usab mangabli sa atong mga pultahan. This is the great, wonderful message of the resurrection. The door of life is now open. Come, let us enter the house of God and live in His presence. Happy Easter to all of you. Malipayong pagkabanhaw sa Ginoo kaninyong tanan.